Ginamos. Dami kayo. Oh. Kaon ta, halang kang ginamos ba? Paris. Dami na. Amo na atong panihapon ron. Mga bay, magdoon tagbalangoy. Una, balatan natin yung yung balangoy. Ito, panghapunan to natin. Yung kasaba. Balangoy. Bay, mga balangoy to bay. Ngunit ato na hugasan para kuan ato na ibutan na kaldero magkuan na ta uling. Takpan natin, tapos isalang natin sa uling. Saw-saw. Na, kaon ta. Dali. Balami Sulayin ninyo. Lubihan. Lubihan ng kuwan, babalangoy. Yung kuwan ng ginamos na halang kayo. Tulog yung inyong singot.